Hi guys, matong adlan yung tanan, dakog hagna guys. Na, kang gihatod ang motor kay hugman ko ng Mariano. Bawa asa ni maglakaw-lakaw na rabay dakop. Asa mo ka Mariano? Ano? Dakpa ni motor ha. Sakay-sakay pa din ng bibig kainom. Nainom na ba nakapagpunta? Wala! Awa lagi ng inom. Hilar mo mo? Ay, tubo. Kasi may ibon, be? Pagkata. Dis aman. Atubay. Pila ka buok? Duha. Kinsa may ngayon? Hmm? Pagkain na. Kinsa? Ela. Ina, kinsa ngayon pa? Kasi natin. Butsoy, ilang butsoy. Pare. Di, mauli na po kubi ha. Balik pa ko. Chris, ang kauli? Ha? Ano ka kauli? Kay ba? Ano may yung sidan? Pare. Pagka nagkaan? Wapa rin na mahaw? Palagi, padong palagi mo po angki. Sadut ka kadyo. Alas 8 na? Ano? Kamu na pa mag-milk tea. Diyan. Naligo ka dagat di? Hinuto ko nga lagi ko. Makaligo dagat be? Ha? Ano naman? Kay, kagipaligong pa pa? Ang gulamig dagat good. Ano naman ka? Ay, sa kadali. Hi nila. Hi. Hi guys. Haro, yung mga duwaan be? Hmm? Adito. Dua mong Ate Jasmine? Uy, ipandong na! Maligo ka be. Be. Amin mama be. Di ko magdugay be ha, kaya magpa-check up sa mama be ha. Pa-check up ko guys, magparesita ko vitamins kaya rang daghanon nag kuha na inga ni pasa sakit ka jo. Dapas bagtak. Bye-bye be. Love you. Bye Marians. Bye. Ang pingin ng motor ha. Kanira na ba gas-gas? Gas na. Kulata di ka na. Ano ni Romy? Soro yung bibi. Suroy lagi. Full tank ka ba na? Ayahay ka. Lama. Magas na ha. Asa pa parking ni mo? Kato ba? Uy, kawatag motor na eh. Kawat yung may kawatan. Kawatan na ni. Bye-bye na be. Kinay sounds be. Bye be. Guys, saging sa kayo pa may na kuan maglamaw mi guys. Dana dekos Alicia. Kinara ko na abot. Katog gali ko. Dagtag ija saging dia. Along lang sa kalam. Naol nakagkunot. Kanta guys. Kaya nagpala pag mo siya ka. Di mo ka tamakiha daning nakatagbutang long. Hay amo. Ni asaging oy. Long. Mi am saging. Cha. Gara jud. Video kay ko numeron. Buongon. Wa mo subscribe sa ang channel long. Nagiliksi lagi. Daw mo magtakop. Takop bantok man lagi.
Init, ma'am. Gikan ako nagpa-check up, guys, na. Hinog? Tamis mo ka. Kuwang kog vitamins. Need po kog pyrosulfate. Pasa-pasa. Diyan na to'y ointment, guys, nga resita. Giresita, mahal man. Tag 500 plus. 500 plus, 3 times a day ko nung ipahida niyang mga kuwan. Kuwat. Uwat! Pasa-pasa. Alar, ang langiyag ng ka. Gagawa sa long. Tamis lagi ni. Tamis ni. Ang lagi kanyong. Dito yung likod. Kita ang nagkalya. Nang kasbay, may tamis bisa gamay. Kuwag, subok long. Subok ba? Ang utan na to. Sunod halong kay Dabong. Na, lamon. Kuskus na des. Sa oras, 12 na. Kuyaw magpanghunaw. Ilino isa na. Okay rin na. Kasama sa paglaki yan. Agtangan dyan na jaw-jaw ha. Ipadil na ramtutan ng butang. Parang isa ratapok. Kitang ipon harag. Patay, bato. Magsag bato. Kadua sa sunda. Butanas imong kuya lungaw. Mugha man. Mugha pa ganito kaya pinagkukuhan na ay. Happy tagpista jaw, mista ko injo jaw. Uban lagi di mamay magpista, tur ko injo. Balong. Pasaga jipo, ito ba yung tao utag kamunggay. Kalat law uy hindi ay. Di bali na lang. Pasaga jipo. Lauoy ka pista. Shout out sa mga uyablong. Uyab, uyab. Imo jaw. Di uyab. Shout out ay ko niya nga gipaasar ako. Gipaasar ako. Sila kag mao sa Facebook long. Nansa bang? Shared post marura mag. Uy patay bato tay. Amaling ako. Tumbayot, idol man ay kaangin. Tiya, graag bayot. Sa galumbog. Yung kag budget to. Naghag na ito. Di mo kadaot nang ka nikag nang ka din kog tubig butong. Tareng ha. Ma-impute gid ta. Una pa sa kabuang niyo. Giatay di ka Ford. Unag kabuang di ay. Sana ibutang ni dugmogon pa. Adyo na dagmag ka hoy nansang. Di lay mama, bak akong basi yung nilalain ako. Uy sa ra jay gwapo rin jo. Iba meet yung nilalain na. Budat rag abri biscuit. Bulira. Mistisyo karaang kuan. Karaang bugoy. Marbin. Antay yung makita namang naong sa kuan ha. Kaalong kay sikat na na. Isa may pangasyo mong kuan ay Mark. Ay Lexi vlog. Wonder Farm Boy. Alis na yung Farm Boy. Farm boy mong pahak. Girada ba di? Rada ba di? Rada ba di? Karon ba di niglama ta ba di? Napatay video. Adi api lang naom siya na. Unsa ka mo pagkapimo so niya lang naom. Alonggo. Is along kay Pimos ni. Daghan naman ba picture ni. Merkado tayo ba ingin doon. Ayaw dol. Lagi ano. Appealing to boy.
Hello guys, dahil ako sabay, nahauli na ko gikan mi naglamaw. Gikan po hagna ganiha kay ang gipahuwam si Marianos motor kay huwaman. Sorry ko no sila sliksian, soroy. Nato rin sila kuan, minteryo ng duaw. Diyan, nagpa-check up ko ganiha guys, kay grabing daghana na magpasa-pasa sa ang kalawasan. Kuan, giristaan ko vitamins, tag-train tag-buok, diyan. Kuan ko no anemia. Kuwag ay kanang nay kuwang stog, anemic ipinampog ko og kuan. Pero sadya katong resita pud isa nga ointment man to. Ipahid ko no to 3 times a day arong di managhan ag tajem-tajem ag pasa-pasa sa hangkuan kalawasan. Diya guys, mara ni hang vlog rong adlaw guys kay madto kontiri magsundo ko to ila purami kay Tokro Santol. At hangin na pa na hang ugma nga video guys. Bye. Salamat sa pagtan-aw. God bless.